Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Inyong higala, Nonay B. Malipayon nga mopaambit kaniyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang unang Timothy, kapitulo 4, versikulo 10 nga nagkanayon. Busa alang niini, kita naghago ug nagantos og pagtamay. Tungod kay kita nagsalig diha sa buhi nga Dios. Kinsa mao ang manluluwas sa tanang tao, ilabi na niadtong mga nagtuo. Si Pablo hugot nga nagtuo pag-ayo o gigugol niya ang nahibilin sa iyang kinabuhi nga naghago alang sa maayong balita. Si Pablo hingpit nga kumbinsido sa pagpakita niya sa kahayag ni Hesus nga walay pagtamay sa tao nga makalikay kaniya. Andam siya nga nagantos bisan unsa aron madala ang mensahe sa maayong balita ngadto sa nawala nga mga tao. Giangkon ni Pablo nga nagtuo siya nga si Hesus mibangon gikan sa lubnganan o gitawag niya kini nga buhi nga Dios. Salamat og maayong adlaw.